sila na pero wala pa ni mo. Ya, unsa din niya ini-record mo ya back to back siya? Automatic? Tubangan. Ah, okay. Ano mo back-to-back na ang lensa na naman sa tubangan. Awaha ini. Hero lagi po dito eh. Maang si makitaan mo ma. Ako. Ikaw. Ako no, okay. Saan man ipagkuan eh? Ay, balay sa kwanto. Balay sa kwanto. Itong mga kanto. Ako. Chuy yun eh, wala may buo. TV. Sawadi ka kapin ka. Charas. Asa balik ko sa cellphone. Kaya. Hindi ko mabalik doon siya. Nari-action cam deh. Tuh, GoPro. Ako nga. Kawawi. Lindot. Gawa mo yung testing ay memory card. Napalit rin na memory card. Yan na yan ako ipasaka ba ikaw niya kada pangita tag lindot ka dagat na ba. Awan na siya front cam di ana ra gid na siya. Sa buti mo. Kami rabda na bita sa tubangan. Kung ka niya lens. Daot ka ano? Di ko tambok do. Yabag na ka. Murang gigag buda. Pero yung tambok nga isa. Asa itong litsunan ribik? Merkado. Asa ba nanahan mama? Apa? Kita ba kayo para sa vlog check? Zain, okay ra ka na Zain? Ha?